It's Angela and welcome Kusday to... mong tingog gay ng ulan dahil. Hey guys, what's up? It's Angela and welcome to my channel. Karoy. Nanay ko. Sunod na lang tata. Na? Ato na. So, nakasod na, maka-vlog din siya ko. So, what's up guys? Welcome to another... Welcome back to me. Kalubot to na kagarid na. Welcome back to me. Karon daan, namin karon sa Pagadian. Karon kay August 6 to 2018. Ako ni ang check ka daan before ni nahitabo. Di ko kapisto dahil. Bati kay quality akong video karon no, pero by the way guys, saan man ipag-start no? Karon di ay kay August 5. Unya, it's currently 8:55 PM. Unya, ugma si Glenn. Muli siya og Zamboanga. Muli siya sa buog. Amput kung makadungog mo na ako karon pero tulog siya karon sa sala. Ang plano ani, amo siya i-surprise. As in, wala siya idea. Nakabook na mi though. And nitabang si Tita Zani. Hi Tita! Ang problema, wala pa ko ka. Andam sa akong mga butang. And mga 4 or 5 a.m. may manglakawan niya. Lampal lang dyan na. As in, nang laba dyan ko para na ko masulot dito. So, maode ni siya ang plano karon. What? So, inigo niya, magpapukaw siya 3 a.m. And then, ako wala ko iligo karon. Maligo ko niya siguro mga 9-10 p.m. para hapak na tayo para wash-wash na lang ang ganapon niya para umot sa datong buhok. Well, natug siya. Magdarong ko sa kong mga butang. A.m. po kawan ako siya kay mag-ready siya na. So, dapat by 3 a.m. ready na among mga ang nakaproblema lang kay si Jomie magmaleta siya like as in ako kaya maleta. Ako kay mag-backpack ako pero magbutang sa leta ni Jomie. Inig ka, mag-ready na siya mulakaw. Okay? Mua na miniya nga. Tay, kuyog minimo bi. Ana, chima na. Dapat inigana na mga. Tay, kuyog minimo bi. Dapat ready na mi. Kuno hay, prank lang siya ba nga. Ihatod na mo siya. Hatod na mo siya pero magdaming bag, no? Dapat tayo abot sa airport. Kay, wana rami nga. Haha, prank ra. Gihatod rabito ka na mo. Iboter na mo for vlog. Let's just hope nga ma-pull off ni na mo nga surprise, no? Kay August, I think August 8 or 7 iyang birthday. 5 days mi dito sa Zamboanga. Maligo sa day ko. Pero kung ganahan mo mutan ang nakamaligo, Tara, char lang. Asa ka? Gutom ka, no? Gutom sa. Yes. Laman. Stop staring right at you. Day. Pinatay. Ang tamo ba? Ikaw siya dahil. So, timing no nga nihawa si Glenn pero dili lang kung dili enta makampante no kay kasi niya mukalit siya so balik si Jomie na lang ang kailangan mag-impake. Ready na akong mga gamit at kailangan lang ako magpaputang sa bagahe ni Jomie sa akong makeup bag o laptop o usa ka sapatos. So, laban lang taanin no. Jo. Meron ako, Jo. Meron ako. Bye. Hindi ko kasyot. Stop lang. Bye. Ayaw mo. Pag-yuyot. Ako na rin. Lamos ako dahil. Kuan. Dahil laban dahil. Ay, walang kibukas kong buhat. Wait lang. Kasi mo ko nakatubag sa campay.
Okay, so update. Change of plans. Kato dahil nga akong gi-check ang ganiha kay mo to ang plan A if ever nga dugay mga 4 or 5 a.m. siya mo hawa. Ay, 5 a.m. siya mo hawa. So karon mo na siya ang plan B and mo na ang nahitabo. So 4 a.m. jud siya nakagawas. And timing sad nga nakamata ko kami ni Jomie. So mo to siya. Mo sunod na lang mi tadtaod siguro mga 6. Blur day ko, no? Sige lang, taga-blur ani. So, update, no? It is currently, hapit na June 6, no? Nya, naratol na mga iba-iba chok. Labi na ni siya. Di rin namin nag-makeup, no? Kaya wala siya yung makeup na siya mabuhay ko yung makeup. Labanan ng makeup ni. Sama na siya, bagong challenge. Makeup sa Grab. Mataas-taas siya, 30 minutes maninon siya. So like, tira kayo. So, may maka-apas siya may sa 7:55 na boarding ng gaan. Ay, Imagine ako mutogs pa yun dahil. Mutogs pa dyan dahil. Wala dahil ba? May mga kwarta. Di po ba? Maka-withdraw man dito, no? Ay, napala. Tago dahi. Tago, taday, Tago ginawa siya. dahi. Shades ni Buta. Isulutan na yung shades dahi. Mga criminal din. Mga unsa to dahi. Pero magtago lang tawag. Anak lang. Kung ano. Usa ganita git. Git out. Pero dahi, may ilam. Siguro niya dahi. So, kamera pa lang na to. 25A man nata ang tungkuan day. 25A dahi. Alay, yawa. Oh, bawa dahi. Oh, asa mo siya? Sudah na yun. Niman. Ikitan all the pwede ko kita. Di ba yan dahi? Buta bayo ko dahi. Wako eglas dahi. Mga unang tao, bahala na siya. Glenn, kung kita agi ka na mo na. Kaya nalay pangita na. Ikay pa ning kamot. Ay, siya pa din gamot doon lang to. Kabibo ba nato eh? Jalibita. Nagpatalikod jud mi no para sure jud nga di makitaan ba. Di mutog siya na ox. Tugs na day. Okay na. Anak baka nasa taas ang 25A digit. Ulit. Ha? Kuyawan ko niyo ha? Uy, pagturo oy basig gym ah. Ulit. Nakadagang pag fake news ani oy. Wala pa. Okay no, so ang nahitabo kay namin sa taas ganiha katong na may Jollibee niya. Kay abi na mo ang sa atbang ana mauna na siya ang atong gate dayon niya pagtan-aw na to nga. Ubos pa man di ay. So niya kay ni text man si Tito Zenny Ano siya nga na sa airplane si Glenn? Oo, siya na daw sa airplane si Glenn. Kamu wala Siya, pa? wala pa. Ko, sige tita, manood na mi. Pag naog na mo dyan. Ang tanong ko, open na ang pagadian. Ano si tita pagadian day? Pagadian ta day. Pagadian mo. Ano siya wala pa? So akong chance nga nakita namin ni Glenn dito. Lagi. So good luck. Nakulbaan ba yan? Wala pa. Kibaw na ko day. Gamito na to akong kamera day. Murag telescope. Inani ba? Kasi mong kamera day no. Sa kadak na si mong kamera ba? Makitaan gina niya day. Giga? Ano? Para tilis. Yabiyaan kita. Okay, update na sad. Ang check ka ni ate kay medyo madelay ko no kay tungod sa weather. Pero, ang usa diri, iyahay kaayo. Nag-message siya ay. Numpal pa nila. Madili man niyo paligid. Gusto ko to da. So, nag-Instagram story si Glenn no ako tan-aon kay nanay hinala nga kita siya namo. Okay, good. Di ba pa man din na human iya haday. Napa siya 3 minutes day so nakalibre kog 3 minutes. Ay, agay day. Ay, uy, ambulansya day. Kay naghuwat pa man jud aray, agay. Naghuwat gihapon sila og update, weather update dito sa Pagadian no. Napa ko 6 minutes para magpamasahe. Aray akong lugod. Ooh. I love you. Here we go. Nasya sa ikaduha. Day, feel ako, di mo hawa. Duha ra dyan nakabus, day. So, mauna siya ang first bus. Magani, dili siya kani or kani kay pwerte na mong dagan diri no. Nya, kupot kumiguan, mga kamera. Anong tagwa minakit ani Glenn. Hindi na dahil ubus na. Kun man din, day. Earthquake drill man din, day. Tagal ko pa lagi. Makalagot lagi ka, Glenn. Uli, balik ka. Pati lagi kayo kang nao. Kalas
Yes, ah. Kabalo lagi ko nga nakita dito. Asa ka ganiha? Lagi dong skillet ko. Lapit ka pa. Kailang pagay ko. Karon lang. First niyong attempt. Sa pag-abot na mo? Oh. Ay, sa Asa abot nga na. kilid? Mga 7:55 mong daw. Sa abot Asa nga na lalagi kilid? day. Imong Asa mama nga mang kilid? good yun. Imong mama, Ay, nana siya wala sa na. plane. Nya na mi nga hala tita kanang wala pa man daw tita kay nay weather. Tagaan ko pa. Tagaan na ganyan. Bakit akong giingon sa iyong mama? Yan ni ana mi yot, ni ana mi si mong mama yot nga. Hala, wala pa man di siya sa plane te, reply din siya. Imo giguba among surprise para nimo. Lagi ang plano namo sa planer, Jude mo na. Kaya dapat naman taguan si. Uy, nalagay ka na rin. Ang ending day. Kita yung surprise dahil. Dungan patagaan nila kasi mo tatagyan. Ano mo kuyog mo? Puti ko. Kay fail man. Montage. Travel vlog. Yay! Ayun mo na itong bumili siya. Patay din ako ganahan ka part sa airplane. Ano naman? Masaka. Muna ako kapunti na eh. Masaka na dahil. Nanay na buang. Nasaag may butuan, tita. Nasaag lagi may butuan. Uy,